Dalaygo ng Diyos nining kagabion na una sa tanan atong pasalamatan yun ang atong buhi nga Diyos nga diin this is not possible without Him sa iyang presensya. Dili posible kung wala atong gugma kaniya tinuod dili. Tinuod atong pakpakan ang Diyos nga gabion na. Ano to? Kay naila-ila naman ila-ila naman ato atong makadagbuan aron dili na malangay kay naka-premium naman to ganina. Oh, murag mahatag na siya. Lahi ako ang paghatag, brani. Lahi ako, muwali sa kudaan din. Mangutana ko ninyo unya sa ako ang giwali. Usara ka bersikulo. Usara ni siya, aron dili mo malibog. Ako ning gi-ikot, mag-ikot yun ta. Challenge din. Pero sa iyo, prasad kayo ni. Nabalaka ko ganina kay halos naligis yun ako mga bersikulo. Gamay gatulo lang yun. Meron na naligis yun. Pero sama sa mga hiyas nga naa sa ato pariya bisan to same taog verse nga gamiton pero different taog thoughts. Dahil lahi taog pag-explain. No, dili. Kay unique pa. Dahil lahi tag pangutok. Kung sa'y utok ni mo, lahi po siya. Kung sinaw ni mo, lahi po siya. Diba? Diba? Dili ka maparihas. Ganina ang yang explain katong unsay purpose sa iyong gathering. Dayon karon among explain importante kayo which is ang pulong sa Dios. Pulong sa Dios ato ang daghan na maghinta na dugay na gud mo nakadungog pulong sa Dios. Di ba? Nakoy partial pangutana wala pa niya partial pa ni. Ahang verse mabasahan ra ba? Ahang ato mabasahan nga ang pulong sa Dios kanunon nga espirituhan. Diingon diha ang tao dili mabuhi sa panlamang kun dili sa matag pulong usab nga gula sa baba sa Dios. Naabay na kabalo? Oy, grabe hindi gyapon. Sige trial pa man wala pa niya. Ariala sa. Okay, matiyo pa tungat to. Grabe nga. Dire naging makita rin na naging kayo sumusunod. Di naging ganse. No? Nanay sumusunod yun. Hinduta kaayo na ba makadasig na kabalo kita. Every gathering, dili masayang ba natay makuha ng bersikulo? Hindut kaayo. 1 Timoteo 4 versikulo 14. Ayaw pasagdi ang hiyas nga gihatag kanimo sa Espiritu Santo sumala sa panagna sa kadagbuan sa iglesia. Kita nga mga youth, kita nga mga kadagbuan, naatay na ilahi nga mga hiyas. Kung unsay mabuhat nako, naasad ko'y dili mabuhat nga kaya ninyo. Amen? Ayaw mo kaingon nga grabe sana all iyahan naman tanan. Ayaw mo to anak kinaagi na siya na siya iya nga wala ka. Naapo kay imo nga wala ay iya. Sama na pero gyud na siya. Ayaw mo to anak sana all iya lang tanan. Na may kaingon ta sa batanon pa, makaingon mo naa naman niya tanan pero unsay wala niya. Wala siya. Wala siya uyab. Naawala bapo man, bapa di kami sana all pero wala lang siya uyab. Wala gihapon, no? Nagyapoy wala pero naa ka. Muna, ada ba? Sir, relate kay sir. Challenge. Wala na ba? Atong una-una nga fair gyud ang Ginoo. Atong padayunon dinhi sa iglesia dihang gipandong nila ang ilang mga kamot. Naitay lain yasa sa versikulo 15. Buhata kini kanunay aron makita sa tanan imong pag-uswag. Pagmatngon sa imong tugalingon nga kinabuhi o ang imong ginatudlo padayuna ang pagbuhat ni ana aron baluwas ka ug imon man ang naminaw kanimo. Dahil to say, kinahanglan ang nahiyas din atong karon. Kanina na may mga hiyas pagkanta, hiyas pagsayo nakita nang kanina bata pa how much more pag mudako na to siya. Di ba? Ang importante lang yun diha, kung nasugdan nimo bata ka pa, continue lang. Kay grabe ang pag-grow anak, pero muundang mo, mura po na kana bitaw motor nga wala gamit-gamit, unsay may tabo. Matay ay gamit ni mali nga mairo kay gahi na kayo. Mura na katong tiguang nga exercise. Unsa? Kamis ana pa kaya niagi pagka dogayan maan na. Mag-isip kita na. Isip kayo.
mo na practice ang jud mo nag-ingon diri ang hiyas nga na kaninyo dili niyo pasagdan i-develop pag ninyo sumot na tong nahiyas sa pagwali nag-ingon dito pagmatnon sa imong kagalingon sa imong kinabuhi pagpadayon sa pagpatudlo ilabi na gyud ang hiyas sa wali mo na gina-appreciate yun na mo ang mga batanon nga kabalo mo kana bitang musaysay sa pulong sa Ginoo nga naman dili ingon nga mas labaw siya pareha ra gyud tanan na equal na siya pero nalan siya pagka-special kay ngano ang pulong magud sa Dios nga atong gibuhat karon ang atong giwali karon sama sa gingon sa tungson dili na kalanon nga espirituhanon unsa pa gyud ihatag na to kay murag mo ni gini ang yatiman ron Roma Kapitulo 1 versikulo 16 gibasa na niya sa itong Reverend Janina ay ko kalimta na po ninyo kalimti na lang ninyo tanan ay lang ni di ba? Kay dili ko ikaulaw ang pagsangyaw sa maayong balita sa kaniadtong panahon usa ko ani halos dili yung ko makatingog kung naan ako kana bitong share lang ko ninyo ani ha experience din ako isa may naka-experience ko ani kanang magmisa si Papa Manggod, panahon sa epistolya, ako ginayahang pabasahon. Kanya, pahipalo man ko kay kung ako pabasahon, masunod ana, pasiro naman ko ana. Pagtawag walang daan, dagko na kayong lagubo. Mura ni box na dagko na kayong lagubo. Hinumdum po ko ni pastor sa diha daw kanang mag-share bitaw sa wala daw si katungkad sa iniguan sa stage tungod sa ulaw mo na nga ako na-realize kadugayan nga naga-join ko prayer meeting dinhi na ko na-realize kay nadungog na ko ni bersikulo ba kay dili ko igakaulaw ang pagsangyaw sa maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa tagsa-tagsa nga motuo. Kung gusto nita maluwas, dili gyud nita angay, maulaw, dili gyud nita iyang kay kaulaw. Kung maulaw gani mga tapad imong crush, ayaw gyud ikaulaw nga ang Dios muwali ka, no? Sa pulong sa Ginoo. Iwa ulaw man kung itapad imong crush kani ito ang mga teacher karon, maro kayo. Karon dili mangopya ang estudyante, iyang sayron kung kinsay crush ani niya kay itapad niya na. Kay aron maulaw mangopya. Ginana ang strategy sa teachers. Guna itapos sa isip nga mga batanon niya ang Kristo. Kining pilian sa nato itong barkada. Kani man gong barkada usab mo ni number 1 influence sa usa ka batanon. Amen. Kabantay mo sa mga CX. Kung ang kuan ko no, butang na to sa milami na prutas. Apple yun. Ang apple ko no nga mga fresh kung sa gulan ko no daot kasi may tabos uban matagdan di ba kung ang mga kwan ko no kani mga fresh ba isa may mga fresh diri magkabantay jud kung mga anyag mga fresh yung naon diri sa gabi na fresh ya mo kayo na ba kung sa gulan ko no daot madaangin mo ba meaning to say, ang buutan daw nga batanon pag madala sa katubitang bad influence, matakdan usab. Tuwa na dili. Naagi mo rin ka na yung disagree. Dili. Depende. Napo na tagingon diha, depends upon situation. Di ba? So sa batas pa, every rules there is an exemption. Diba? Nausag loyal kayo sa Ginoo manggod. Pero most of the time, naagyoy ka ng madala gyud. Okay? Inana ang ko kaniadto. Madala. Ato ta dito, ana ta diri. O bitaw na nga kana bitaw ang gitawag nato kay ni kay Espiras man gyud karon. Babantayan nato ni unya naagyoy kanang music nga halos dili gyud maundang. Aman sa kalawon. Ben, matayan niyo na. Basta kasagaran pista. Kabalo na mga nag-usa na oy kay mo po na isa may nagakuan din eh. Dili ra magyud ko kalimot atong youth gathering atong niagi nga si Maring kay nang hagad og disco. Nahara og disco. No? Ito si Maring, daog ra magito mga Maring. Tungod sa ilahang role play nga ang katong mga youth dinaapoy Diyos doon gihagat ni siya og disco. Pero kani magud nani kanindot ba? Dili siya magpadala.
Muna nga inanang essence sa pulong sa Ginoo nga mo'y budulot ka nato bisag usa ta hangyo ni Satanas dili yun di ka kay kabalo ko nga ang pulong sa Ginoo dala na ko kalawasan. Amen. Indot kayong pulong sa Ginoo mo na dili di siya ang ikahulaw ay karon dinhi na pud ka sa maulaw unsa na pud consequence ani kung maulaw ta. Basahon na pud nato ang Lucas kapitulo 9 bersikulo 26. Ang nagingon pulong kung ikaulaw ako ug ako mga pagtulunan bibisan kinsa ikaulaw usab siya ikaulaw usab siya. Uyaw kayo ni kung maulaw dito sa pulong sa Ginoo unsay buhaton sa Ginoo nato ikaulaw dito sa Dios na basta pagkapaita ug ikaulaw ta sa Ginoo. Bahala nang ikaulaw ta sa ato ang crush kay wa tay panot crush usahay wa ta kaligo. Ay lang yun, ikaulaw ang pulong sa Ginoo kay mo na gabong sa kaluwasan alang ka natong tanan. Muna nindot kayo, kung maulaw dito, ikaulaw sa tanya, kasakit sa gibatit na ito, anak. Mundili dito ang maulaw. Oy, wapong i-share na itong tanan, mo po ni usaka ginagibdib magod sa mga batanon karon. Once ka ni makadumog na sa pulong sa Ginoo, dayon-dayon magdungo-dungo, again, naigo ko. Ako siguro pa lumutumugan, ani, pari, ani. Ikaw nila, isang may nakarili na rin. Kana may tamura mo kiigo. Di mo yung adin akong simba, oy. Kiigo, magunikuan, eh. Kanang bumugan, magugayo. Which is wrong na mindset. Nga naman, kay dili na nagpuntiryan mo, general na, kamong tanan. Kay, nasa ko'y basahon, dili ninyo angay ikahiubos ang tambag nga pinaagi Biblia. Nga naman, basahon na to, ang Hebrewhanon 12. Muni angay natong batayan ng mga batan-on ta. Kay most of the time magud ato ang kana bitong ginakasakit nato nga kanang brotag isog sa mga pulong sa Ginoo. Basahon nato kay disiplinahon sa Ginoo ang iyang ginahigugma o kastiguhon niya ang tanan nga giisip niya nga iyang mga anak. Kung wala di pagbadlong, wala mo giisip nga mga anak sa Dios. Pasagdaan mo niya. Muna naay pagbadlong sa kapitulo 7. Busa anto sa ninyo ang mga kalisdanan nga nagabot kaninyo. Kay kana nga pagdisiplina sa Dios kaninyo tungod kay giisip niya kamo nga iyang mga anak. Amen. Ayaw ninyo ikaubos nga kuan ano mga ang purpose gito pulo sa Ginoo na diya ang pagtambak, pagbadlong, pagdasi, paghigugma. Na dinatanan mo na dili nato ang ay kasakit. Pero yun na nato dili ba nga wala may anak nga wala disiplina sa iyang amahan. Isa may nakatilaw diri latos aura. Apel juga na. Dili ko mulimod anak kay buluyagon sa una. Kastiguhon gani. Karon lahi naman ron. Sa una katilaw gid mayo ganang mga sabran. Mga kahoy, mga isig, mga sinig. Karon sus na lagi human rights o kanang katang tawag na to kanang mga bawsi o mo latos sa kagamay kaso ka. Pero lahi ang pagdisiplina karon nga gihatag sa Ginoo. Ang mamahon nato sa Kristohanong pagdisiplina. Kung wala ka mo disiplinahan sa Dios sama sa naagian sa tanan niya nga mga anak, dili ka mo niya tinuod nga mga anak. Kung wala din mo disiplina sa iyong pamilya, ampun na tayo siguro mo. Eh di man mo tinawag nga anak. Anak mo rin silingan, anik. Huwag may pakialam sa papa na ko. Talagsa na kay ang ginikanan nga walay tambag sa iyang anak nga makadaot. Amen, dili. Talagsa sa mga kasagaran sa ginikanan, maingon, ayaw ginasugin apil-apil na ng disko kay kasagaran yun, diha ang usahay, muuli, pero naa diha nga lagmit ka matuhugan. Usa nga klase nga tuhog. Duha. Asa Silio di ay kasagaran sa disko naa diha ang kagubot, naa diha magrampol, naa diha sumbagay. No, kalipay pero sumbagay. Kapag mo ba sa video sa disco? Dancing in Satan Company. Inana siya. Kalipay nga kalibutanon. Bantayan niyo na, wa? Kasi maapil na sa bukuan ganyan na. Unsa meaning ng disco? Kalinta ninyo. Nindot ka. Mauna nga
pagka matuhugan na gani diha na dayon ang pag diha ora sa sinana daw diha na dayon ang pagmahay kay nganuman wala na mina sa ginikanan. Una nga mentras ang mga ginikanan nato nagtambak ka nato nga mag-ayo dawaton sa nato nga payo kay giisip ta niya nga mga anak sama sa pag-isip nato nga giisip ta sa Dios nga iyang mga anak. Dayon naay sekreto oy isip sa dako ninyo naay sekreto nga nung tambagan kung maayo sa inyong ginikanan paminaw kayo. Unsa day purpose nga naay pagtambak ang mga ginikanan ninyo? Basahon nato ni sa Efesos 6. Efesos 6 versikulo 1 o 2. Ang ulahan ini ang mga kabataan o ang mga ginikanan. Sa 6, kamong mga kabataan, tumana ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang angay nga buhaton sa tinuod nga Kristohanon. Kung tinuod ita nga Kristohanon, kabalo gid mo tuman sa atong mga ginikanan. Natuman ba nato? Pagkasubuon niya roy, di ba? Pagkasubuon na sus niya roy, di ba? Nainana dayon wag gani o dili gani sugtan man dayon yung luluod, no? Dahil bagay na dili ginay siya ngay tahuron nato. Anong kinahanglan mga to tahuron? Tahura ang inyong amahan o ginahan kay mao kini ang unang sugo nga may saad. Aron mutaas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mo day sekreto aron mutaas ang inyong kinabuhi dinhi sa kalibutan, magmatinahuron sa ginikanan. Kitalagsa ra kay motambag ang ginikanan nga makadaot sa iyang mga anak. Diba? Ayaw laag ng gabi kay sagara na di ang mga gubot. Makadaot ba na sa toa? Makaayo. Pag-eskwela aron makatapos makakabot o gaan na trabaho. Makaayo, makadaot. Makaayo. Atong wali ka ng general ni siya. Nasa babatan o nasa kadagkuan. Kita nga mga kadagkuan, we are served as kining good role models sa atong mga kabataronan. Kung unsay makita sa atong mga anak, mausad na sundon. Pero mugawas wa ato kay wa pa anak. So, unsay makita sa atong mga amahan niya na karon. Muna nga timailhan nga kinahanglan gyud ita nga magmasinugtanon sa pulong sa Ginoo. Diri usab usa ni ka powerful nga weapon nato ang pulong sa Ginoo. Kabantay mo kanang may naay ma-demon possess. Kana bang masudlag espiritu? Pag ampuan gani nato ang masudlag espiritu, pero tiglupat-lumpat no. Kisay nakabantay atong video no nga nagsudlag espiritu. Kaya nag-blessing mi, wa pa mi kahuman sa blessing sa balay. Nagligid-ligid atong babae. Tanang kani nagunit niya nangalagpot kay sipa-sipaan. Ingon pa tong mga commentators scripted maguro ni. Namo kinsa may mag-scripted ato nga. Scripted na batong kakuyawa. Muna bantayan nato ang pulong sa Ginoo sa weapon natong spiritual. Basahan gyud nato ng Hebreo 4:12. Kay ang pulong sa Dios buhi ug gamhanan ug mas hait pa kaysa espada nga duhay sulab. Kinsay nakasabot aning espada nga duhay sulab? Duhay sulab. Double blade. Kung ang espada hait diri sa ubos, hait sa babaw mo na double blade. Duha gulot ana, hait pa ana ang pulong sa Ginoo. Mo na makabantay mo nga ugalihan mo, makaingon mo nga burudlan mo kay sakit siya, hait pa sa duhay sulab. Bisan ang espirituhanon nga madautan, madutlan, budulot kini sa kinalagman sa kalag ug sa espiritu, ug hangtod sa luta-lutahan ug sa utok ug sa buko. Nasayran niya ang mabutang nga ginahuna-huna o ginapangandoy sa mga tao. Ini ang mga pulong nga inyong dumog karon dili basta-basta sa kay pwede nato siya mahimong weapon sa mga dautan. Nganuman unsa din ning pulong? Kinsa din ning pulong? Basahon na sad nato ang Juan 1:1. So wala pa'y nabuhat bisan usa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong mao ang Dios. Dios day ang pulong. Muna gamhanan ang pulong nga igsuon ko. Kung ayaw ninyo sayangi ang pulong ay ngayong nadungog karon kay gamhanan na.
Mao kanay sa atong baliton ang Roma kapitulo 1 versikulo 16, gahom na alang sa kaluwasan kay ang pulong Dios ug ang pulong mao ang Dios. O atong basahon diha ug ang pulong nagpaghimong tawo ug dipuyo dipon kanato. Mao na si Kristo. Wala dalaygon ang Dios ini kagabion. Ginaot na naminaw gyud mo. Naminaw mo? Karon gimangutana na gyud ko ninyo. 100 sa siya, di na po pagansi. 100 sa ne. Sayon ra yung kayo ne. Iyahang kuan book, chapter of verse. No? Kumbalitan example, 1 Korinto, ang chapter 4 verse 3 to ana. Nindot yan eh. Kini atong basahon, kung atong basahon mo ni siya. Kung ikaulaw ako ug ang akong mga pagtulunan ay bisan kinsa ikaw usab siya sa kung ako nga anak sa tawo mobalik na dinhi nga nadagagan sa gahom ug sa gahom sa akong amahan sa balaang nga anghel. Wala ay kuan kini kuan ni siya isa ka mo dili lang ko kuan taga chance ani ang mga batanon nga gamatoy pati makabilib kayo ni mga gamatoy gamatoy kani mga kinilite sa mga kaning buwan kani kabalo mga buwan ni mga napulang grabe na gyud kini tiknot sa may kuan ni kani Borog kaning isa kaning naka-gloves, right? Wala pass day. First alarm kanina lang bigay mo dasi kayo yun. Hapit na daw. Mali. Dapat isa lagi. Okay, Lucas 9. Kapitulo 9, versikulo 26. Timanin ninyo na, kung ikaulaw na to si Kristo, ikaulaw sa taniya. Timanin yun na to na. Ikaulaw na to yung mapagtulunan, yung pulong, ikaulaw sa taniya. Lucas, kapitulo 9, versikulo 26. Hinaot na nasabta ninyo ang pulong o ang topic nga akong kita-share karon. Hinaot na itanong ninyo ni sa inyong kasing-kasing. Kaya nindot kayo ang pulong sa Diyos nga nagaingon, padayunon ninyo ang hiyas nga naka ninyo. Kay gahom kinialang sa kaluwasan. Dalaygon ang Diyos ng kagabion. Daghang salamat sa pagpaminaw. Mayang gabi ka na tanan.